Maayong adlaw o welcome sa Camiguin Island. Usa ka isla nga puno sa katahom, kasaysayan o kaisog sa katawhan. Karong adlaw dadun tamo sa usa ka hilom ug makapahinuktok nga lugar, ang Giob Church Ruin. Ania sa lungsod sa Katarman, ang nahibilin nga mga bato sa simbahan nagbarug gihapon bisan sa kadugayon. Dili lang kini mga pader, kini saksi sa kasakit o kalampusan sa mga tawo nga napuyo dinhi kaniadto. Apan niadtong tuig 1871, nibuto ang bulkan, ang kalayo, laba ug abo mitabon sa dakbayan sa Katarman. Daghan kay nabuhi ang nawala ug ang simbahan nga kaniadto puno sa pag-ampo o paglaom nahimong guho. Karon ang kampanaryo ug mga pader raang nahibilin, apan bisan guho na kini nagpabilin ang gahom sa kasaysayan. Usa kini kabuhing pasumbingay sa pagkalig-on sa mga kamingingnon. Kung maglakaw ka sa sulod sa mga guho, imong mabati ang hilom nga murag naapay mga tingog sa kagahapon. Ang kasaysayan murag nagasulti, mga pag-ampok, kasakit o kalinaw. Ang simbahan karon usa ka dapit nga gibisita sa daghang turista. Dili lang kini usa ka atraksyon, kini usa ka lugar sa pagbalandong o sa paghinumdong kung unsa ka importante ang paglaom o pagtuo. Busa kung makaabot ka sa Camiguin, ayaw kalimot sa pagbisita sa Giob Church Ruin. Ang iyang kahilom usa ka pahimangno nga sa kasakit adunay kalig-on ug sa kadagbuho may sugilanon sa paglaom.